Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Unidos, Plaridel, Calamba, Baliangaw, Sapangdalaga, Rizal, Lupisay na ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw ni ining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa makausapa kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Laure Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor ni ining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, Probinsya sa Cavite. Akong pagpanimbaya sa makausapa kang Dr. Dolphin Mundingtan sa Baliangaw nga naminaw karon. Ug akong pangumusta sa akong lulo nga si Lolo Isabelo Laure sa Unidos nga naminaw usab karon. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga buhat kapitulo 8 versikulo 1 hangtod sa 3. Ang giingon dire, giuyuna ni Saulo ang pagpatay kang Esteban. Ni ana gayong adlaw nagsugod ang mapintas nga paglutos batok sa simbahan sa Jerusalem. Ang tanang mga magtutuo gawas sa mga apostoles nagkatibulaag ngadto sa mga lalawigan sa Judea ug sa Samaria. Si Esteban gilubong sa pipila ka mga tawong Dios noon ug nagbangutan sila pag-ayo tungod sa iyang kamatayon. Apan gigubot ni Saulo ang simbahan ug gipaniksik niya ang mga kabalayan ug gipanakop ang mga magtutuo, lalaki ug babayi ug gibalhog niya sa bilangguan. So karon mga kahigalaan, sugda nato sa pagtuon ang kinabuhi ni Pablo nga kanhi ginganlan og Saulo. Usa ni siya kabatan-on nga Pariseo. Kining Pariseo mga kahigalaan, mga religious leaders ni sa Israel ni adtong mga panahona. Dili lang ni sila mga teachers, kundili mga interpreters of the law pud ni sila. Kini si Pablo, dili ni siya basta-basta nga Pariseo tungod kay estudyante ni siya sa pinakasikat nga professor ni adtong panahona, si Professor Gamaliel. Alang sa inyong kasayuran, kining si Professor Gamaliel, mao ni siya ang naghatag og tambag nga nagpakalma sa konseho sa chapter 5 sa basahon sa mga buhat. Ang tambag ni Gamaliel mao nga pasagdahan na lang ang mga Christians sa ilang pagtuo ug likayan nga adunay dugo nga maula. Tungod kay kung ang Kristyanismo gikan gayud sa Dios, dili gayud kini mapugngan, pero kung gikan kini sa tawo, mapapas ra kini kadugayan. So nakalma ang konseho ni adtong panahona sa chapter 5. Pero kining maong tambaga wala tumana sa bright kaayo niya nga estudyante nga si Saulo. Tungod kay kining si Saulo miuyon kaayo sa pagpatay kang Esteban, sumala sa bersikulo 1 sa kapitulo 8. Aktibo kaayo ang iyang papel sa pagmartir kang Esteban tungod kay siya ang nagkupot sa mga kupo sa mga tao nga nagbato kang Esteban, sumala sa kapitulo 7 bersikulo 58. Sa walay duda mga kahigalaan, dako pod kaayog papel si Saulo sa paglutos batok sa iglesia nga nagsugod sa Jerusalem ni adtong adlaw. Gani sumala sa iyang testimonyo sa unang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 13,
Miingon si Pablo nga gibuhat niya ang tanang mga paglutos kaniadto tungod sa iyang pagkaignorante sa kamatuoran. I acted ignorantly in unbelief, matud pa ni Pablo. Ug ang pinaka-epekto dayon sa dakong paglutos ni adtong adlaw, mao nga nagkatibulaag ang mga magtutuo sa mga lalawigan ug probinsya sa Judea ug Samaria. Ang mga apostoles lamang ang nagpabilin sa Jerusalem. Only the apostles remained in Jerusalem. Matud pa sa atong teksto. Kung ato kining tan-awon sa hapiyaw nga pagtan-aw, mura og napildi ang buluhaton sa Ginoo. Pero kung ato kining tan-awon sumala sa gipamulong ng daan ni Hesus sa kapitulo 1, bersikulo 8, mahitungod sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa tibuok kalibutan, sayon ra kayo natong makonclude nga plano de kadtong tanan sa Dios aron masunod sa iyang mga katawhan ang iyang kinatibuk-ang plano alang sa world evangelization o pagsangyaw sa ebanghelyo sa tibuok kalibutan. Tungod kay ang mga Kristohanon nga nagkatibulaag nagsangyaw naman hinuon sa ebanghelyo bisag asa sila kapadpad. Kung nagpabilin sila sa Jerusalem, dili nila matuman ang giingon ni Hesus nga manangyaw sila gikan sa Judea, Samaria ug ngadto sa tibuok kalibutan. So dalaygon kaayo ang Ginoo. Nagpanglihok siya sa tanang mga butang alang sa katumanan sa iyang tumong. Adunay tataw kaayong mga leksyon nga atong makatunan gikan niini nga panghitabo ug mao kini ang atong pamalandungan ning takna sa kahaponon. Una, ang Kristohanong kinabuhi pagpakigbugno, sangka ug gubat. Ikaduha, ang Kristohanong kinabuhi pagpakigbugno apan ilalom sa pagmando sa gamhanang hari nga si Hesukristo. So mudangat na kita sa unang punto. Ang Kristohanong kinabuhi pagpakigbugno, pagpakigsangka ug gubat. Atong susihon ang pipila ka mga bersikulo sa Biblia, mga kaigsuonan. Ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 3. Ang giingon ni Pablo diri, pagigambit sa pagantos ingon nga maayong sundalo ni Kristo Jesus. So sundalo. So gubat gayud kini mga kahigalaan. Nabadi ay sundalo nga mag-relax. Sunod, Efeso kapitulo 6 bersikulo 11 hangtod sa 13. Ang giingon ni Pablo diri, isulob ninyo ang tanang kahimanan sa gubat nga gihatag sa Dios kaninyo aron makasukol kamo batok sa mga pagpanglimbong sa yawa. Kaya wala kita makig-away batok sa dugo ug unod, kundili batok sa mga daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan, sa mga pangulo, sa mga anaa sa gahom, ug sa mga daotang gahom nga nagmando niining kalibutan sa kangitngit. So, klaro kaayo ang gitudlo niining mga bersikuloha, mga kaigsuonan, nga ang tinuod nga Kristyanismo gihulagway ingon nga pagpakigbisog, pakigsangka ug pakigubat. So ang mga gustong moduol kang Kristo tungod kay nagtuo sila nga mahimong gawas nun sa problema ug kalisod ang ilang kinabuhi, kung mahimo silang Kristohanon, wala makasabot sa ilang gisudlan. Tinuod nga diha kang Kristo adunay grasya sa kaluwasan, adunay tinuod nga kalipay ug tinuod nga kalinaw tungod kay ang atong mga sala napasaylo ng tanan ni Kristo pinaagi sa iyang pagpaula sa iyang dugo didto sa cross sa Kalbaryo. Apan ang tinuod usab nga Kristohanon nga anaa kang Kristo nagsugod na ang iyang kinabuhi sa pagpakigubat batok sa sala ug mga pagsulay. Nakita nato sa atong teksto karon nga ang mga magtutuo kang Kristo didto sa Jerusalem pagkahuman sa pagpatay kang Esteban nakasinati og dakong paglutos. Batok kanila ang tibuok kalibutan. Ang mga awtoridad sa kagamhanan nagdumot kanila. Dili ba kadto pakigubat? Ang dakong paglutos sa kapitulo 8 sa mga buhat, ilustrasyon lamang kadto sa pagdumot sa kalibutan nga kinahanglang masinatian sa tanang mga magtutuo. Sumala sa tataw kaayong gitudlo ni Hesus sa iyang mga disipulo sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 22 ug sa Juan kapitulo 15 bersikulo 18 hangtod sa 25.
Aron atong makita ang mga punto ni ining mga bersikulo ha, ato silang basahon sa tagsa-tagsa. Unahon nato ang Mateo kapitulo 10 bersikulo 22. Ang giingon ni Kristo dire, dumtan kamo sa tanan tungod kanako, apan maluwas ang mulahutay hangtod sa katapusan. So klaro kay sa nga tanan, dumtan kuno kayo ang mga Kristohanon sa kalibutan tungod kang Kristo. Unsa pa? Juan kapitulo 15 bersikulo 18 hangtod sa 25. Ang giingon ni Kristo, kung masilag kaninyo ang kalibutan, hinumdumi nga ako'y unang gikasilagan niini. Kung kamo iya pa sa kalibutan, higugmaon unta kamo sa kalibutan, ingon nga iya sa kalibutan. Apan gipili ko kamo gikan niining kalibutana, ug kamo dili na iya sa kalibutan. Busa nasilag kaninyo ang kalibutan. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo, walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Kung gilutos nila ako, lutuson usab kamo nila. Kung tumanon nila ang akong gisulti, tumanon usab nila ang inyong gisulti. Apan kining tanan buhaton nila kaninyo tungod kanako, kay wala man sila makaila kaniya nga nagpadala kanako. Dili unta sila makasala kun wala pa ako muanhi ug musulti kanila. Apan karon dili na sila makaingon nga wala sila'y sala. Ang nasilag kanako, nasilag usab sa akong amahan. Dili unta sila makasala kun wala pa nako buhata ang mga milagro diha kanila nga sukad masukad, wala pa gayoy nakahimo. Apan karon nakakita sila sa akong nabuhat ug nasilag sila kanako ug sa akong amahan. Hinuon kinahanglan nga mahitabo kini aron matuman ang nahasulat sa ilang balaod nga nag-ingon, gikasilagan nila ako bisag walay hinungdan. Karon kinsa man kasagara ang nagrepresentar sa kalibutan? Unfortunately, ang kalibutan mga kahigalaan girepresentahan sa mga hari, mga presidente, mga prime ministers. Makatingala pa ba kung nganong sa daghang mga kaso ang mga gobyerno aktibong naglutos batok sa mga pagsabwag sa ebanghelyo? Sa atong teksto karon, ang Sanhedrin, ang Korte Suprema sa Israel, nagkahiusa sa paglutos sa iglesia didto sa Jerusalem. Sa atong kapanahunan karon, sulaye ug adto sa mga nasod sa Middle East, sa Africa ug sa Asia, bisan gani sa Amerika. Kung dili ka pabor sa same-sex marriage, kining kaminyoon sa pareho ang kinatawo, pwede kang kasuhan. Sama sa nahitabo sa managtiayon nga si Aaron ug Melissa Klein, taga Oregon, nga mibalibad sa pagluto og cake sa duha ka tumboy nga gustong magpakasal tungod kay isip Kristohanon, dili sila makatugot nga mahimong kabahin sa kasal sa parehong kinatawo. Ug gikasuhan sila sa duha ka mga tumboy sa kasong discrimination. Ug napildi sila sa kaso, gipaboran ang mga tumboy sa gobyerno ug gipasira ang ilang negosyo ug gimultahan sila og $135,000. Dako kayo nga kantidad. Wala ko gamugna-mugna niini tungod kay isip magsisibya sa radyo ug sa newspaper, nagmonitor jud ko aning balitaan ni adtong 2013. Karon dili ba na ihimplo sa paglutos batok sa mga magtotoo ni Kristo? Usbon ko, ang Kristohanon nga kinabuhi, pagpakigbugno. Pagpakigbugno, batok ang kinsa. Batok sa unod ug sa kalibutan. Paminawa ang giingon sa Santiago kapitulo 4, bersikulo 4. Ang giingon niya dire, mga maluibon, wala ba kamo masayod nga ang pagpakighigala sa kalibutan maoy pagpakig-away sa Dios? Kay kadtong buot makighigala sa kalibutan, nakig-away sa Dios. So mga kahigalaan, nagkadautan ang kalibutan. Apan ang standard sa pagkamatarong sa Dios, nagpabilin. Ug kung ang mga Christians magkinabuhing matarong, dumtan gayod sila sa kalibutan. Dauton sila sa kalibutan. Mga kahigalaan, dili na maihap ang pagbugal-bugal nga akong nasinatian, gumikan sa akong pagkapastor ug sa akong pagkakristohanon. Tanang akusasyon, bato kanako, nga kitid kuno og hunahuna, unya
hilabtanon sa ilang mga bisyo, masuko ang mga tao. Apan ang Kristohanong kinabuhi, pagpakigbugno labaw sa tanan, bato kang Satanas, ang amahan sa tanang dautan. Mga igsuon diha sa pagtuo, dako kaayong sipyat ang pag-isip nga ang Kristohanong kinabuhi exempted sa mga pagsulay ug mga paglutos. Narabay mga magwalali nga muingon nga duol kang Hesus aron masulbad ang tanan nimong problema. Oy, dako kaayong sayop. Wala gayud intaw nagsaad ang Ginoo ug kasulbaran sa tanan natong problema. As long as niata niining kalibutana, dili mawala ang atong problema. Ang gisaad sa Ginoo ang kusog ug grasya aron atubangon nato ang atong problema. Wala siya nagsaad nga mahimong exempted ang mga Kristohanon sa tanang mga problema. Usbon ko mga kaigsuunan, ang gisaad sa Ginoo mao ang kusog ug grasya aron atubangon nato ang atong problema. Nagsaad siya sa kalinaw ug kusog. Wala siya nagsaad nga maayo ang tanan natong balatian. Tinuod nga daghan ng balatian nato nga giayo sa Ginoo sukad pa ni adtong bata pata. Pero mamatay ra gihapon kita sa balatian, ugma damlag. So when we offer only healing and solution to our life struggles as the only reason for coming to Christ, it's not the gospel. Dili ka na mao ang ebanghelyo. Unsa man di ang ebanghelyo? Ang ebanghelyo mao kini, ikaw makasasala, tako sa tunglo sa Dios, gumikan kay gisupak nimo ang iyang balaod, dili ka makaluwas sa imong kaugalingon. Apan si Kristo ang anak sa Dios nagpakatawo aron luwason ang mga makasasala gikan sa pagkaulipon ug silot sa sala pinaagi sa iyang dugo nga giula didto sa Kalbaryo. Gitangtang ni Hesus ang tunglo sa balaod pinaagi sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw aron ang tanang mutuo ug musalig kaniya pagaisipon nga matarong atubangan sa Dios. Dili malaglag kundili dunay kinabuhing dayon. That's the gospel. The old gospel story nga dili na uso karon sa mga kasimbahanan. I know that. Ang mga churches karon naaragwali og healing, milagro, madato ka, mulambo ka sa imong negosyo, busa duol kang Hesus. Na, maura na isulod sa wali. Igsuon wala ka na'y kaluwasan. Kaya ang motibo sa mga tao dili ang pagsalig sa dugo ni Kristo alang sa kapasayloan sa sala. Dili ka na mao ilang motibo sa pagduol kang Hesus, kundili ang gisaad kuno ni Kristo nga mahayahay ang ilang kinabuhi kung mahimo silang Kristohanon. Pero abi ninyo mga kaigsuunan, ang tinuod nga Kristohanon bisag lutuson magpabilin gihapon diha sa Ginoo. Dili mangluod, dili mo akusar sa Ginoo, dili manumangil kaniya, kundili musali gihapon kaniya. Atong basahon ang bersikulo 2 sa atong teksto. Si Esteban gilubong sa pipila ka mga tawong Dios noon ug nagbangutan sila pag-ayo tungod sa iyang kamatayon. Unsa may atong makita dire? Bisan pa sa dakong paglutos, katong mga Kristohanon nga naglubong kang Esteban, wala na hadlok nga nagpaila nga mga kauban sila ni Esteban. Mugawas gayod ang tinuod nga kulor sa mga tinuod nga mga Kristohanon sa takna sa mga paglutos ug pagantos. Ang dili tinuod nga Kristohanon mubiya dayon sa Ginoo. Pero ang tinuod nga Kristohanon taliwala sa mga katalagman, pagantos ug kalisod, mupadayon gihapon sa pagsunod ni Kristo. Walay neutral ground sa Kristohanong pagpakigbugno. It's either you are with God fighting against Satan, or you are with Satan and the world fighting against God. Usbon ko mga kaigsuunan, it's either nga kauban ka sa Dios, nga nakigbugno bato kang Satanas, or kauban ka ni Satanas ug sa kalibutan, nga nakigsangka batok sa Dios. Nagbangutan ang mga igsuon ni Esteban sa pagtuo. Pero baliktad kini sa katig-a sa kasing-kasing ni Saulo sa bersikulo 3, paminawan ninyo. Apan gigubot ni Saulo ang simbahan ug gipaniksik niya ang mga kabalayan ug gipanakop ang mga magtutuo, lalaki ug babayi, ug gibalhog niya sa bilangguan. Grabe gayud kaayo ang katig-a sa kasing-kasing ni ining tawhana mga kahigalaan.
Wala gayud siya matandog sa pagbangutan sa mga kaigsuunan sa pagtuo ni Esteban. Misamot hinuon ang iyang katiga, pati mga babayi, gipangguyod niya. Mga kaigsuunan, si Satanas mupatay gayod. Hinumdumi ninyo ang giingon ni Jesus sa Juan Kapitulo 10, versikulo 10. Ang kawatan mianhi aron sa pagkawat, pagpatay ug paglaglag. Si Satanas ang gihisgutan ni Jesus niini. Kung doon na lang gyoy chance si Satanas, dili gayod siya magpanuko sa pagpatay. Tungod kay mao kini ang iyang misyon. But again, kinahanglan natong hinumduman mga kahigalaan nga dili kapanglihok si Satanas kun dili itugot sa Ginoo. Ang Ginoo gihapon ang nagkontrolar sa tanang butang, sumala sa iyang maayong tumong ug kabubuton, dalaygon ang iyang ngalan. Klaro kaayo nga ang mga Kristohanon gayud ang gipunting ni Satanas sa iyang mga pagpanghilabot. Dili baya hilabtan ni Satanas ang mga makasasala nga nagkinabuhi sa kasalanan. Pero ang mga anak sa Dios, iya gayong kagalhan. Higala kung in love kaayo ka sa kalibutan ug sa mga kahilayan niini, unya nag-enjoy kaayo ka, nga murag smooth kaayo ang imong kinabuhi. Kinahanglan nimong masayran nga gipangga lang ka og duro ni Satanas aron dili ka motalikod kaniya. Apan paminawa kining akong isulti kanimo, mahanaw ra gihapon ang tanan nga imong gi-enjoy karon ug mamatay ra gihapon ka ugma damlag ug pagkahuman moatubang ka sa paghukom sa Dios. Makaluluoy kayo ang tao nga moatubang sa Ginoo nga walay manluluwas. Mudangat na kita sa ikaduhang punto. Ang Kristohanong kinabuhi, pagpakigubat ug pagpakigbugno ilalom sa pagmando sa hari sa tanang mga hari nga si Hesukristo. Ang leader ug commander sa tanang mga magtutuo mao si Hesukristo. Siya ang manluluwas nga hingpit ang kaalam. Walay sukod ang gugma ngadto sa tanan niyang katawhan ug makagagahom sa nga tanan. Ang general sa atong kaluwasan dili gayud mapakya sa paghatag og kadaugan sa tanan niyang mga kasundaluhan. Dili gayud siya masipyat sa tanan niyang mga pagpanglihok, mga kaigsuunan. Ang iyang mga mata dili gayud mubulag sa iyang mga katawhan gikan sa pinakabantugan hangtod sa pinakauyamot kanila. Bililhon kaayo alang kang Hesus ang iyang mga katawhan, mao nga dili gayud niya sila biyaan. Tinuod, makasinati kita og mga pag-antos sama sa nasinatian ni Esteban apan ang giingon sa Biblia sa Roma Kapitulo 8 versikulo 18, ang atong mga pag-antos dili ikatandi sa himaya nga naghulat kanato sa pagbalik sa Ginoo. Abi sa kaaway nga nagmalampuson siya sa pagpaantos sa mga Kristohanon apan sama sa bulawan nga musamot og kasidlak kung isulod sa hudno sa kalayo, ang mga Kristohanon usab musamot og sidlak alang kang Kristo kung makasinati sa hudno sa mga pag-antos. Wala diri sa kalibutan ang atong paglaom. Ang bahandi sa langit ang naghulat kanato human niining tanang mga paglutos ug pag-antos nga atong masinatian ug nasinatian isip mga magtutuo kang Kristo. Baliktad kini sa nagpaabot sa tanang mga nagdumili sa Dios tungod kay mas gipalabi nila ang mga bahandi ug kahilayan sa kalibutan. Ang nagpaabot kanila mao ang dagat or lawa sa kalayo didto sa impyerno. Unsa may bili niining tanang mga kahilayan kung ang atong kalag malaglag ra. Igsuon diha kang Kristo, kinahanglang makulit kini sa atong kasing-kasing ug alimpatakan. The Christian fight is a good fight. Usahay man gud ang kalisod lang ang atong makita, pero dili ang musunod nga bunga niini. Usahay ang pagpakigbugno lang ang atong makita, pero dili ang ganti. Usahay ang cross lang ang atong makita, pero dili ang korona nga naghulat kanato. Apan kinahanglan natong masayran nga ang Dios labaw sa tanan nga nagpanglihok niining mga butanga. Gusto sa Dios nga dili ta ma-in love niining kalibutana. Gusto sa Dios nga muliwat kita kaniya. Mao nga iyang ipasinati kanato ang mga pag-antos every now and then. Alang sa atong mga kahigalaan nga wala pa kang Kristo,
Basin og gaapas ra kaayo mo sa mga ganti og bahandi niining kalibutana. Hinumdumin ninyo adunay kamatayon, adunay paghukom, adunay walay katapusang silot. Andam na ba kamo? Ang kamatayon dili ra ba magpahibalo? Andam ka na bang muatubang sa Ginoo inig tuktok sa kamatayon sa imong pultahan? O higala, himamata si Kristo. Siya lang ang imong bugto nga paglaom alang sa imong kaluwasan. Gamhanan siyang muluwas ug mubag-o kanimo, ug ang iyang dugo nga giula didto sa Kalbaryo igo na alang sa imong kapasayloan. Tuo ug salig kaniya, dili kaniya pakyason. Hinaot nga mutawag ka sa iyang ngalan karon na jud. Ayaw nag-unya-unya pa kay wa ka masayod kung kaabtan ka pa ba og unya. Hangtod dinhi lang kita taman sa atong pagtuon karong takna tungod kay wala na kitay oras pa. Sa makausap pa, giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panimbahon ugmang adlaw, adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay alas 2 sa hapon sa panimalay ni Winstro hangad sa Unidos. Daghang salamat. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa. Sa harapan ng Diyos, ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa Kanyang kapatawaran at awang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa Kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan, aking nararanasan, tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Kay pinaagi sa pagtuo, naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundili gasa sa Dios. Busa, walay makapasigarbo niini, sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Mga binuhat kita sa Dios, ug gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus, aron magbuhat kita sa maayo nga mao'y iyang tuyo alang kanato. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.